Mga kamugna, mayang gabi. Apply na gyud ang atong chibugan sa B. Rodriguez. Atong suruyon kiniapan sa dili pa, atong hinabion ang usa sa nagpasiugda aning chibugan sa B. Rodriguez mao si Ma'am Maria. Ma'am Maria, kamusta man ang chibugan sa B. Rodriguez? Ayong gabi. Kuya, dapat salamat ha na nagdakhan tayo nakakita o ni Anhin Soroy o ni Kaon diri sa among tubugan sa Perpigis. Kaya salamat kayo sa tulong ng buwaw. Among iagtian tanan. Tanawaw kung sa sitwasyon karon sa Perpigis. Ma'am Maria, unsa man ang mga display purely pagkaon ra ba kinitanan? Tulos pagkaon gini siya kay manigitawag sa atong mayor nga food street. Dino na siya. Tungod kay kita masubuanon, ganahan magmukaon og langyaw tagkaon og nakita nato diri sa ato ang unang adlaw sa tag-agri sa ato ang chibugan sa De Rodriguez. Wasan ko nagdahom ngayon ani ang gihimo sa itong mga katauhan ubay-ubay yun ng mga tao nga ni akaron, ni duyog, ni kaon o ditilaw sa ato ang chibugan sa De Rodriguez. Okay, Ma'am Maria, atong suruyon ang mga nag-participate ani nga mga magtitinda. Ato mga kaigsunan nga matiktuhan ko din taon ato mga biyalang vendors kanya tanan sa kagabion makapanginabuhi ko sila bisan o bisan sila katingdaon nga sa sunod nga mga adlaw. Okay. Kini unsa man ang pangalan ng tindahan? Wow, nindota silang barbecue. Kumusta man atong barbecue? Para kaya Okay. Sige, di Ma'am Maria, atong suruyo ni. Ato ning para malingaw sila. mga kamugna, daghan kaayo gidi ay ang mga nag-participate ani. Okay, daghan ang mga tao nga nag-participate og daghan yun ang mga hingaon diri sa Sugbo. Pariya ni mga kabugna o tanaw mga kabugna. Fried rice. Kumusta man imong Brothers, fried rice brother? Diya mura magmusta man ni hotda na? Na. Okay. Mga kamugna, oh wow. Sa kalami sa ilang pagkaon mga kamugna, nahutdan taon sila og rice. Karon balik na, niabot ng mga kamugna, ari na mo. Suroy na mo sa chibugan sa B. Rodriguez. Lamian kayo ang giserve aning fried rice brothers. Okay. Kauban po nato si Ma'am Bernadette. Unsa man ning ila diri? Beef Paris. Wow, beef Paris. Beef Paris sa Capitol. Wow. Kani mga kamugna tanawa. Unsa kaning gipundukan kini? Unsa maning Korean street food. Makita nato nga mahiligon gyud ang mga taga Sugbo. Wow, di. Murag mo ginigit kung ka sa katauhan ka ni Korean street food. Murag nakahimo rin Koreano. Wata kay tindilo ka na. Wow, Dobi. Ngano man gyud ang sekreto ani? Unsa may sekreto ani nga magilinyahan man gyud? Nasa tending lang koan. Tender. Bobbing hair. Wow, bao na ini. May sige. Hala gilinyahan gyud ni siya. Wow. Korean street food. Unsa pa yung inyong mga appeal nga mga gi-display nyo? Props food o ginganlan o G mga kamugna gilinyahan gihapon. Basta kita pukan, lami daw. Hala, lami ko no Ma'am Maria basta kita pukan. Okay na na brownie. Di lang day lamian daw kuno gwapa pa gyud ang mga tindera. Tanawan niyo mga kamugna oh.
Okay, padayon kita sa unahan. Wow! Silugan pod. Basta kay tingira. Oh. Halaoy, halaoy, halaoy. Ay silugan ni. Unsa ni silugan ni? JC. JC. Wow. Oh. Nakabog na tanawa. Oh. Mga lamihan ang pag-display giday ani di ay chibugan sa Bayrod Maria no. Kay mura mag gihulmigas o gitapok-an sa mga daghan gyud ang mga Icon. wow. Fried chicken. Mga fried chicken ang ila po diri o. Usay pangalan inyong tindahan? R&J. RNJ, wow! Mao kini ang ilang wow! Lamian si fried chicken o. Tanawan niyo mga kabog na. Wow, nagbukal-bukal pag ka. Okay, padayon kami sa unahan na kay amo lang gisuroy ang inyong lamian yung mga pagkaon diri sa B. Rodriguez. Kay Mama Maria, sa magsulod ka daghan gid ang tawa ni no. Mura mag kala. Wow! Unsa man sa kini imong tinda? Oh, barbecue. O puso. Wow! According to Mayor. Ala. Tantay ha. Ala, oy, ala. Oh, modern na. Nana, og buwa mo ikabayad niya. Kas na sila Gcash. Oh, pwede mo magkabayad sa Gcash. Kaya ka na. Wow! Kabayan o, dalaw mo isa. Ipakapin! Wala lang, ipakapin na. Okay. Okay. Padayon kami diri mga kabog na sa unahan, no? Wow. Ninduta, oy. Mura manig ambiance naman sa sinulog mo, Maria, oy. Kanini kanindot. Kini. Hala, ang mga kinakusgan nga sa City Hall, oy. Nasakban yun, aniya diri ayo. Wow. Darao, ang mga kinakusgan, oh. Hala, oy, bisayang manok gidi ayo, oy. Wow. Unsa sad ka ning ila diri na sa pangalan ning tindahan mo, Maria? Ma'am Bernadette, unsa ni pangalan sa ilang tindahan? Si Sarah. Unsa ipangalan sa inyong tindahan? Sarah. Wow, puros halos seafoods. Wow. Mga kamugna tanaw ang ilang scallops, mga kamugna pagka dito ta. Wow. Kini? Shake. Wow. Panga. Tinuang manok, no? O? Dinarang. Manok. Panga. Magkalamiya. Mga kamugna, ari na ka mo. Ayaw na magdugay-dugay. Suroy na mo sa Chibugan sa B. Rodriguez. Unsa po kini ilang sikreto diri, Mama Maria? Hook, grilled, fried roast. Hook po ni siya? Salmon belly with white sauce. Wow! Salmon belly. With white sauce. Wow, makalaway. Lamian yun. Salmon. Belly. Wow! Hook, grilled, fried roast. Morning ilang shout out. Okay, sinsa itong shout out na dong. Wash out. Wow, diri. Siumayan corner. Wow. Oh. Na-siumay. Napoy tuslo buwa diri diay no. Og kini takoyaki. Wow. Murag hurot-hurot na siguro dapat gamay na lang. Ano lang ninahagin? Hala, oy, sa kakusog sa ilang tinda. Hurot-hurot. Nausa pa lang murasa ron. Kala city na nila display. Wow! Kumusta man ang unang adlaw? Daw, kumusta man kayo murag sa'yo? Indira, ay mahawa. Hala, oy, tanawan yung mga kamog na gamay na lang kitawon. Usa pang urasa ron. Pakaistanan. Hala, kapaspas. But pasabot nga. Orot na. Lami yun. Okay. Natay unlimited leksyon. Sus, hapit na mo! Ang unlimited lesson, hapit wa na mo mapti. Gamay na lang kita na bilin. Hala, oy, oh. Unsa ni siya? Maraminas. Arin,
Martinez Litson. Dito. Wow! Mga mugna, unlimited ang ilang litson, no? 200. Ayun na nga eh. Kinahanglan, ugma, punan ninyo kay usa pa lang urasawa na, gamay na lang ginabilin. Buyag, buyag. Una pala ning adlaw, no? Wow. Best, ha? Hala. Awards the Sons are best of Cebu sa day ni. Okay, padayon man diri sa unahan. Narao, kadagang tao mga kamukna. Okay, o siya, kamusta? Kamusta? Lami kayo! Wow! Mga kamugna, oh, nabatian nyo. Lami kuno kayo. Ang Pinas Lechon. Wow! Mga kamugna. Alegre, oh. Murag fiesta ang ambience diri sa Biro Rodriguez. Mga kamugna rin na mo. Wow! Gusto ninyo barbecue pagka ning duta, oh. Nag-asu-asu pag yun, oh. Wow! Guys, tanano. Oh, hala, oy. Ang ilang chorizo, oy, kaprisko, bangos, hala. Ano, oh, bag kanindota. Hala, oy, hala, oy. Hala. Mga kamugna, oh, arin na mo. Unsay pa nga sa inyong kuan, inyong tindahan? Linya Marie. Okay, tanaw. Pagka-presko sa ilang mga display, mga kamugna. Okay, padayon kami. Diri. Kung man na? Pagka-nindot man dayo. Nagikuhit yung mga kamugna, oh. Pagka, kini. Matinsan isa. Hala, may niabot nga lechon. Hala, murag nindot kini. Murag i-display ni. Wow, ato rin sundon kay murag bakong. Wow! Kini, Barbie's Barbecue and Seafoods. Hala, wow! Pagka-presko mga kamugna. Hala, pagka-ninduta. Presko, hagi Maria, no? Hala, na sila'y bunlis bangos. Hala, oy, sus! Kisa man si Barbie. Wow! Barbie, ginayang beauty. Oy! Padayon mi sa unahan mga kamugnaw. Susala. Alin na mo din sa Biro Rodriguez, oh? Hala, pagkanindot. Mga presko kayo ilang. Hala, may panga. Barbecue. Kasi pangan sa inyong kuhan? Kasi pangan sa inyong grill on fire. Wow! Pagkanindot. Hala, oy. Sa tanaw pala na to. Maria, Bernadette, mabusog na kita, oy. Grabe. Ang mga tao, grabe ha, oy. Nagkaano man kadagan ang tao, oy. Tanawa mga kamugna. First night pa lang. Apan, daghan na kayo. Kaginis, ang litson, wa kami. Hala, oy. Unsa man eh? Pagka? Dako kining litsona. Ato ko na ning atangan mga kamugna. O, muna mag sa first display pa ni. Yung bata agad, tutugami ko yung ituman. Kay naluto. Nakabuhi dahil ko nung ilang baboy mga oy. Pagkanindot. Aduna pag yun. Martina Guslubwa. Wow! Daraoy, Guslubwa, oy. Darao. Kamugna. Hala, oy. Wow! Dili taon. Kisay ba ni? Habang nag-birthday mga kamugna. Happy na birthday pag yun. Guslubwa. Hala, oh. Tanawa ninyo, kamugna, himsog kayo ang nanaon nga risa. Martinez Guslubwa. Wow! Himsog. Wow! Kini, isa man ni siya. Ala, anilitson po day ni. Wow! Kini. Unboxing ni. Aba, daghana ginakatang, oh. Wow!
Mo pag gini nagpaabot po na ini. Ayay, ato ni ato. Pag mo giatangan gini mga kabog na oh. Asa po na inyong store gidani nila, o Maria, asa gid nilang tindahan ani sa Lechon. Asa gid ninyong tindahan sa Lechon? Talisay. Talisay, wow. O mga kabog na ang taga Rodriguez makatilaw na gyud sa lamihang Lechon sa Talisay. Wow. Lechon napagi cake. Wow. Na, nag-apas din eh. Oh, naglinya. Oh, ayay, naglinya na oh. Mga kamukha, naglinya na. Ala, oy. Dagan excited yung nagpaabot anong Litson da. Hi guys. Barato na yan. Anli Litson, no? 280 na. Oh. Wow. Baby, asa man? Hala, Litson ko no? Wow. Okay, mga kabog na ato ni. Wow, init pa daw ang lechon. Wow. Okay. Sala, oy. Nanguna igis pa Maria o Gablio. Wow. Excuse me, naabot ang ilang usan ni puso dong. Wow, ipari sa ilang lechon. Okay, pabuto sa nako ni Kadali Maria. Wow, nablihan lagi do. Wow. Lechon sa Talisay. Okay, pala rin sa unahan kay murag nag-appeal mis kahoop dire. Oh, mga kamog na pagkadaghan ang nangapil aning Black's Barbecue. Silang barbecue sa mga kamog na oh. Kasi pangan sa inyong Rapa's Barbecue, my son's wow! Kumusta naman? Kumusta? Ubay-ubay ng namalit? Ah, wow! Okay, padayon mo din sa unahan. Eh, nangaway si Mama Maria nga. Napailaing gininyahan diri. O sa man sa diri, Mama Maria? Ala. Ah, dunay buy one take one. Unsa ni? Buy one take one ah? Wow! Unsa man ni nga? Unsa man ni gitapukan diri gininyahan man gyud unsa ni diri? Niya na. Og mainom daw mo. Mga kamugna niya, gibalikan na to. Ang unsa ka ni pangalan ni? Wow! Gini niya. Padool diri oy, padool diri aron i-promote nato ang imong page. Padool diri, padool diri. Unsa to imong page? Follow mong page, MK Specialties for more updates. Napon mi sa Colon, Night Market, Bukon, Kita-kita. Bye! Okay. Okay pa dahil may sa unahan. Diri, murag Mama Maria, unsa man ni diri? Presko na sa kayo nga to. Lahi pod ni. Guwapa kayo. Fresh food nga. Dragon fruit. Wow! Biya tuning Ako ang ato. saging nila. Dong uy. paagi ko gamay dong ha kapag kanindot na ini unsa ni? Grabe Ang kayo. mga fresh food ni nga mga shake di ay. Unsay pangan sa imong tindahan unsay pangan? Bell's Fruit Shake. Wow! Presko kayo mga prutas mga kamukna. Tanawan ninyo. Oh. Wow! Di pala yung misonahan. Almost mo na di taman lang Maria, no? Oo. Mama Maria, pila gid ka buok tanan ang nag-participate karong Ang atong opening? nasa yun na participate is 60. Pero ang iya karon parang mga 57, 59.
Ilang? Parang 55. Dahil wala, display nga pa. Okay. Natay halal dito. Hala, nga pa na halal di ay dire. Siya itong bisita. Nag-display sila? Nasa tayo mga halal po niya. Wala. Ano na tayo mga halal food, pero wala pa sila nakadisplay karon. Wala display. Tanaw nga kabog na, oh. Kadaghan yun ang tao. Ala, oy, mura makatista si Ma'am Maria. Oy, gitapukan yun diri.